O sa dili pa ta mo adto sa atong panagday, panagsimba sa atong buhi nga Dios nining kahaponon. Adto usa kita sa atong church history. Kung kanus-a namugna kining maong simbahan, Jesus Christ, the Solid Rock Church, Bontoc. Okay? Kining maong simbahan gidumala o giatiman ni Pastor Roger G. Garanchico uban sa grasya ug tabang sa Ginoo. Natukod kini ni atong January 20, 2020. Wala pa jud exactly ang pitsa kay January 12 man taron, pero maoroy time nga available ang tanan. Then pagtukod ni maong simbahan, nag-start pa ang panimbahon nato sa usa ka balay sa atong igsoon dito sa Divisoria, Bontoc, Ilacasis, Erlinda de Castro. O sa pagka-February 2020, mibalhin ta dinhi nga area, usa pa kini kabalay nga gamay. Gamay pa kaadyo nga dili pa gali pwede sudlan og 20 ka tawo. Imagine mga kaigsunan, di pa pwede igo ra jud namo usa ka bata. O maka-entertain siguro bisita 5 ka buok. O ginahinayan lang kini og adjust hangtod nga medyo midako og jutay. Then ang mga alawito ni atong panahon na sa panimbahon gisuwat pa kini sa Manila paper. Og ipitan sa clip, atong imagine ha, Manila paper ang suwatan, ipitan sa clip, ibutang sa hanger o ibitay sa dakong dropwire. Gikan pa sa poste. Kaya sige mag-repair pag amang kwarwa pa natangtang ang dropwire. Inikahuman sa usa ka kanta, paklion na usab sa worship leader aron makita ang ikaduhang kanta. Og mauna ang nakit-an sa pipila sa mga kaigsuonan nato karon nga nakatambong sa atong first anniversary. Niinig panahon na registered ni maong simbahan sa SEC sa CLC PAN Bacoor under nila Pastor Mar o Pastora Nelly Nabarosa. Ug sa bulan sa Marso, miabot ang usa ka pandemic. Usa sa hulga para mapugnan ang mga panagtigom, buluhaton ug panimbahon. Ug apil siguro mo ana. Apan uban sa grasya ug tabang sa Ginoo, wala gihapon miundan si pastor sa pagbalik-balik og Bible study, prayer meeting, bisan na ay adjustment sa oras kay sayo ang curfew. Sa Johon lang pod og human ang mga panagtigom ug sa panimbahon, mipalo pud ta sa protocol, wearing of face mask, di ba sige tag suot-suot og face mask atong panahon na sa entrance sa atong simbahan ay footbath. Nya magamit po tag alcohol. Then nag-observe po ta og social distancing. So dili ni maong distansya sa una, lagyo pa. Hangtod nga adunay mga katawhan atong panahon na sa pandemic nga may abli sa ilang kasing-kasing ug ilang gidawat si Ginoong Hesus ug mibikang sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Kining pipila sa atong mga kaigsuonan karon nga atong ikauban, mauni sila ang bunga sa mga Bible study during sa pandemic. Okay. Nagbabungahon gihapon tong mga paghago natong panahon na. Ug sa nanglabay ang mga adlaw, buwan ug tuig ang Dios nagpadayon sa pagpanalangin ni ining mong iglesia. Og inyong nakita karon ang kausaban nga dili lang napulo 20 ka buok ang ming arang karon sobra ta karon og 20. Wala nay Manila paper nga gibitay sa wala na poy drop wire. Okay? Nanatay dako diri nga mura na tag nagtan-aw og sine. Thank you Lord. Nanatay projector, nanay gitara, piano og niya na po tay mga musicians. Salamat sa Ginoo, gipaubanan taniya o mga kaigsuonan nga mi-dedicate sa ilang mga talento sa Ginoo. Kay sa una, kamot lamang nga among ihapak-hapak o usa ka gitara o usa ka young people nga among gitarista nga nagkat-on pa lamang pod. O milabay na usab ang laing tuig, miagi na usab ang usa ka bagyo o kaila mo ni ini nga mao si Odette. Kini maong simbahan natumba diri dapit nga side niya diri pod dapit nga side. So pila ka adlaw higta na ni pastor
Diya gibitad. Himbarog 48 man. Apan, salamat sa Ginoo mga kaigsuunan ubang gihapon sa tabang sa Dios nakabarog ning maong simbahan ug mas mianindot pa ug mas miluag pa. Hallelujah. After 3 years, may expire na ang among license sa CLC PAN ug wala na may renew sa among license ug nag-ampo mi na i-guide sa Ginoo kung asa mi mo pasilong ug ma-register sa SIC. Kay importante man usab kini sa usa ka ministry. Og salamat sa Ginoo, gigamit pud ang buluhaton sa ICM or International Care Ministry. Nakaila namo si Pastor Loloy o Pastor Hazel og nakapangutana namin nila regarding sa pagpa-under sa FTI ug maayo man sad ang pagpanlantaw ni ining maong organization ug niata karon registered na ta sa FTI, Faith Tabernacle Incorporated. Na tay mga pamilya sa Ginoo sa umiang karon ato silang kauban nila pastor o pastora sa FTC Talisay Bontong. Ato silang nakaila o nakauban ug ang atong church karon nagasaulog sa ika-5th anniversary. Happy 5th anniversary, Jesus Christ, the Solid Rock Church, Punto. Salamat sa inyong pagtuyog, inyong celebration. Ang Diyos magapagalangin sa inyong mga nan. Amen! Hallelujah! Thank you, Lord. Yan ang imong panaogon sa imong ministry.